Nahulikam ang grupo sa mga sakyanan nga miagi sa Coastal Road sa Davao City nga misupak sa balaod trapiko sa syudad. Lakip sa mga malapasong driver, usa ka SK chairman. Kapulisan, giawhag ang mga malapasong driver nga musurrender. Ani report ni John D. Esteban. Rum, red rum, red rum, red rum. Mao kini nga video nga gibasihan sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office sa pagsuta sa mga kalapasan ning grupo sa mga sakyanan nga miagi sa Coastal Road sa Bago Playa, Davao City sa balaod trapiko sa syudad. Una na usab kining nag-viral ug miani og pagsaway gikan sa mga netizen. Sumala sa TEU, illegal nga nakamontar ang blinker ug busina sa SUV nga itom nga gimanihuan og giparag-iyahan sa usa ka SK chairman sa Malita, Davao Occidental. Wala na gisulti sa kapulisan unsa nga barangay. Nakalapas sab daw ang mga driver sa mga sakyanan nga nakita sa video sa wa pagtuman sa traffic sign. Makonsidera daw kining reckless driving. Kitang-kita naman sa video, no? Disregarding traffic sign, nag-left turn sila sa no left turn, then meron silang blinkers and horn. So violation ng PD 96 yun. All of the plate numbers were already submitted sa LTO para ipatawag sila kasi sila may kapangyarihan summon yung mga may-ari ng mga sasakyan. Usa sa mga driver ang mitahan sa kapulisan, maong nailhan ang lain pang kaubanan niini. Anaa sa upat ka driver ang nailhan nila nga wala pa mi-surrender. Human masuta sa otoridad nga dunay kalapasan ang grupo nga nakuhaan sa video. Sumala sa mga taga Purok Diyes, Barangay Talumo proper nga duol sa lugar, daghan sab daw gatapok nga mga batan-on sa parking area, usahay diha na mag-inom ug magkagubot pa gyud. Ayo gyud kay wala naman po'y mag tikaw-tikaw siguro anang mga orasa o gawas anang mga batanon, mga abusado ba. Tama po na oy. Para way samok. Samok diay kayo diha, sir. Samok sa diya, dagang magrayat diya. Kanunay nga pahibangno sa TEU sa mga drivers. Maging law-abiding citizen po tayo, respetuhin po natin mga nagpapatupad ng batas at sundin po natin yung batas trapiko sa Davao City. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.